Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Nga ginumala kini sa pagtulo ng PBCM tong Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Huwag ako mga pinaot nga sa panalangin, sa balaan nga magtutudlo, pagkadangat unta ang atong tanan karon nga nagasunod dining tungura. Aron sa ingon niana sa imong kamong makasabot dili kanamo, dili gamit namo ang Biblia ug uban sa basahon nga referensya nga dili kasupak sa Biblia. Kini ang kanunay namong ikaalagat na kaninyo tungod kay kini mo gitudlo ni Master Pinta namo padayon usab kini nga amo itudlo nganha kaninyo. O kini nga tulumanon padayon nga atong mabati sa maong sibihan sa Diwahili. Magsugod kita sa oras alas 11 hangtod sa alas 12:15 ang takna sa kautuhon sa adlaw kana nga Domingo. O kini usab sa lain nga dapit sama dito sa Toledo. Padayon gyapon kana nga mabati nato sa istasyon sa DYHR sa oras alas 6 alas 7 ang takna sa Kabuntagon sa adlaw kana nga Domingo. Okay nga usab dito dapit sa Cagayan de Oro City. Padayon gyapon nato kana mabati sa Teleradio sa istasyon sa DXQO sa oras alas 12 hangtod sa launang takna sa kahaponon sa adlaw gyapon kana nga Domingo. Ug sa tanan nga dapit padayon kana kay nga atong programa mikabat naman kini sa 25 ka mga radio station ang atong nasudlan sa Visayas kini ug Mindanao mga kaigsunan. Padayon usab kana ninyo nga mabati sa mga sibihan nga amo nang gipanginganlan sa madya sa Balingasag, sa gikan sa Villanueva, Misamis Oriental, Balingasag, Hingoog, ngadto sa Butuan, unya nga redapit sa Surigao, padayon gyapon nato nga mabati. O inguman usab dia sa Bukidnon, padayon gyapon nato na Iligan, Usamis, Pagadian, Dipulog. Padayon gyapon nato na nga mabati sa mga sibihan nga mo nang gipanganlan sa makadaghana sa tinguyo, sa tuyo ug tinguha nga para may buluan sa mga tawo nga nagasunod nining mga programa ang mga doktrina nga gibarugan sa pagtulong ng PBCM nga niini nga na kami nagpamatuod dinhi dapit sa katulong panahon dapit sa katumanan sa Espiritu Santo nga natuman kana sa magtutudlo ibay Master Tomas Dioinio Sr. O kumusta sa tanan nga mga kaigsunan lakip na dinhi sa atong sentro sa Visayas area sa atong chapter kang Mr. and Mrs. Chupilio Subilia sa mga member nila ng Spring Prolino, unya nila ni Sister Margarita Igonia, nila ni Sister Ivy Valenzuela, Janice Valenzuela, o ngadto sa atong mga kaigsunan diya sa Konsolasyon, sila si Mr. and Mrs. Bobot Pantano, yung manusab sa iya ang kapika si Sister Lucy Pantan. O kinguman diya sa atong mga kaigsunan sa Cordoba, sa mga Duray family dia sa Bangbang Cordoba o ngari sa atong chapter sa Bohol sa Monteswerte Carmen Bol sa mga Divino family sa atong chapter si Mr. and Mrs. Longlong Divino ug sayang bise si Brother Gregorio Painagan uban sa mga membro diha ni siya Sister Jocelyn Divino ug ni Annabel Divino tanan nga mga membro diha sa mao nga branch ka Carmen Bol maayong pagpatalinghog ning tungura ug yung mga dito rapid sa atong kumpaw no sa mga kaigsunan diha lakip na nga atong overall sa atong Chief Minister nagila si Reverend Charlie Eugenio so ban sa iyang kapikas si Madam Gaga o sa tanan nga mga membro diha lakip na ang atong mga kaigsunan nga mga ministro diha sa mga pagtulunan maayong adlaw ninyong tanan ug man dinhi sa Cebu City sa akong ginikanan kang Mrs. Rita Montemayor nga kanunay siyang magmonitor matag programa nato dinhi sa maong Sibian sa DYL. O karon ihatag ko pa ang lain pa nga alagad magapangamusta usab sila o siya nga na kaninyo. Kumusta og mayong buntag no sa kaninyong tanan namong mga higala o mga viewers namo sa Facebook o sa YouTube? Kumusta kaninyo mga kaigsuonan o usab sa naminaw karon sa nakalain nga mga radio station no? O diin man maabot kining maong pagsibya turmanon kini sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries
nga gipanguluhan sa lingiton nga magtutudlo Divine Master Tomas Eugenio Sr. Ug kining maong pagtulunan registrado kini sa atong gobyerno sa Securities and Exchange Commission o kining mga programa namo sa PBCM aduna nakaroy 26 ka mga nagalain nga mga radio station Visayas ug Mindanao. O among pasalamatan ang tanan nga nagsuportar niini sa mga nagkalain nga mga chapter president kay lain-lain man sa matag lugar do na may mga chapter president nga gi-designate og sila ni ana ang nag-angkon sa nagkalain nga mga radio station. Og salamat kayo sa mga membro nga diin mao'y nagpahiluna uban sa ilang chapter president nga mapalambo kini maong pagtulunan sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries. Ug ako na lang mga pagpangumusta sa tanan mga kaigsuonan kutob sa maabot kining maong pagsibya. Kumusta na lang kaninyong tanan. Bueno, Brad Samuel, natong miaging Domingo ang ato ang gitubag maumang kadtong gipangutana sa nag-text kanako o bisan pa sa ako ang gikurukabildo nga ato dang ipasabot kining mahitungod sa gingharian sa Dios. Kay ilain-lain man daw kuno ang pagtudlo sa uban nga mga nagwali pod og gingharian kay ang uban kalagmitan gyud Brad Samuel nga ang ilahang pag-ila ug ang pagtuok daw sa gingharian bulawan daw kuno na nya nindot kuno kayo ang mga bato, haspe, esmeralda ana muna ang pagtuo sa uban nga mga relihiyon. Pero before that ni anak lugar Brad Samuel sa dili pa na nato ato man ang masigutan ug ato lang hangyoon ang ato ang mga higala ug mga suki natong tigpaminawan nga ilan lang tang sundan kay aron atong matris up kung tinuod ba ang gitudlo sa nagkalaing mga pagtulunan o relihiyon nga kanang giingon nila gingharian sa Dios usa ka na kabulawan nindot kayo nagkinsa man lugar kuno'y tawo nga dili maingganyo ni ana nga moadto ni ana maong gingharian. Pero sa ato nang na kita pahayag sa Biblia nga ang gingharian sa Dios dili kalanon ug dili ilimnon kundi gahom. Mao na ang gitudlo sa Biblia. Kay kami nga mga ministro nga gitudlo ni Master, abilidad namo dili sa kaugalingon na hunahuna kung unsa lamang ang mga nakasulat sa balaang kasulatan, mao lamang kana ang amo ang isulti, dili mi musulti dinhi og wala makasulat sa Biblia. Busa sama sa paagi kang anhing Soriano to katong usa ka magwawali Brad Samuel si Soriano no Ili Soriano ang iyang pagtubag pinasikat sa Biblia mausab na to kay kung ang usa ka magawali kung ang iyang gisulti wala naman nakabase sa Biblia wala na hinungdan no dili angay dawato na sa tao kinanglan nga ang mga tao atong hangyoon Brad Samuel kung mangita sila og kamatuoran kinanglan nakabase sa Biblia dili kay ang tao mutuo lang dayog unsay sulti moingon din ang tao nga kini Amerikano ni ang nagsulti, tinuod tingali ni kay Amerikano nagsulti, kini negro nagpahayag sa Biblia, tinuod tingali ni, o kini pari ni, Monsignor ni, at tinuod tingali ni ang gisulti kay Monsignor God, taas kong pinag-aralan. Kini pastor ni kay mainlaki English, kini maayo ni siya nga ministro, maayo ni siya nga magwali kay grabe kayo, maayo mo English, maayo mo sultig mga Spanish ug uban pa mga language. So ang tao mo bilib. Pero ang iyang gipahayag dili naman nakalatid sa Biblia. Pero lahi kita Brad Samuel kay ang Biblia mao ang mutubag o sa Tagalog pa ang Biblia ang sasagot. Nakaroon ato namang na tun-an Brad Samuel atong aging Domingo nga ang kana dayang gingharian sa Dios sa pinasugdan gikan na sa amahan. Dayon gihatag dito sa mga katawhan sa amahan mao ang Israel. Dayon kay ang Israel nakasala man mao nga gipadala ang atong Ginoong Hesukristo dinhis kalibutan. Pag-abot ni Kristo dinhis kalibutan sa ikaduhang panahon, ang kadto pong gingharian nga mao katunggahom
gihatag pod ngadto sa mga apostoles atong Ginoong Kristo tungod kay gahuman ang bote pasabot sa gingarian sa unang Korinto 4:20 mao nga gihimo usab kana ni Kristo ang pagpanambal sa nakalaing mga sakit ug hangtod kay gihatag man ang maong gahom o gingharian dito sa mga tinunan. Entonces nga ang mga tinunan sab nag-ayo po sila mga sakit, pinaagi na itong gingharian o gahom nga gitugyan sa mga apostoles. Pero, ang wala masabti Brad Samuel, sa nagbasa sa Biblia, ni pastor ka man, ni ministro ka man, ni pare ka man, ug unsa may ranggo nimo diha sa inyong kasimbahanan, wala nila isulti Brad Samuel, ug sa unsang hinungdan, ngano nga kadtong gingharian nga nakuptan sa mga apostol, ang pangutana nato, Brad Samuel, nagpadayon ba to? Muna ang atong trisapon karon kay sa base sa ubang mga nagbasa sa Biblia, para nila nagpadayon gyud to kay entonces imagine ka apostolis good ang gitugyanan. So dili na pwede nga wala una magpabilig yun na sa mga apostol kana kung kamoy mosulti, kana kung maoy inyong tuan kana mga pastor nga dili naman nakalatid sa Biblia ang ilang tubag. Pero lahi ang mga ministro sa PBCM kay amo gyud nang sugdan gikan sa pinasugdan ngadto sa panahon sa Amahan, panahon sa Anak, dayon dinhi sa panahon sa Espiritu Santo. Kay niya na magkita sa katulunghog na sa panahon kay ang pagpaila o ang pagpadayag sa Dios nabahin sa tutulo. Sa una, panahon sa Amahan, panahon sa Israel, ang ikaduhang panahon, panahon ni Kristo, panahon sa mga apostoles, o din nisab sa katulong panahon, panahon sa Espiritu Santo, o doon nasab sila ang Espiritu Santo, o ang Espiritu Santo doon sa gihimong kasangkapan nga mga katawhan, sama kanamo, nga iya sab mingi tudlo, nga magwali usab sa Espiritu Santo, kay mao makana ang mga nakalatid sa balaan nga kasulatan. Karon, ato ning trisapon Brad Samuel, katong gingharian nga nakuptan sa mga apostoles, katubay nagpabilin bato ngadto kanila, wala bato gikuha ngadto kanila ang maong gingharian. Kung ato mang makita sa Biblia, kung kadtong maong gingharian kung gikuha man to, kinsa ang mudawat niya ng maong gingharian, mao ka ng gahom nga padayon gapon na niining atong kapanahonan karon. Naba sa Biblia Brad Samuel nga kadtong gingharian nga nakuptan sa mga apostol kadtubay gikuha ba to? Sumala sa Biblia Mateo 21. Aniya Brad Cesar, basahon ta ang nakasulat sa Biblia aron matris up na to nga katong gingharian nga ilang nadawat nga mao katong gahom, wala kadto magpadayon ngadto kanila ngadto sa mga apostol nga naman tungod kay may tagna nga nitabo niadto nga kadto pagakuhaon ug kana ihatag daw kana matud pas Biblia sa usa ka nasod ang magadawat niya ng maong gingharian nga mao kanang gahom sumala sa atong nabasa sa Biblia. Yaw, basahon nako ang Mateo 21 bersikulo 43 gingon, musasultihan ko kamo nga ang gingharian sa Dios pagakuhaon gikan kaninyo ug ijahatag ngadto sa usa ka nasod nga nagapamunga sa mga bunga niini. Karon, kung atong basahon ang Bibliang Katoliko Brad Samuel, kay ang gingharian ihatag man ngadto sa usa ka nasod. Ang nasod nga atong paghisgutan naagi tao anak Brad Samuel, imposible man maghisgutag nasod way tao. Tinuod ka na. Nadili man na pwede nga kanang nasod mauna sila ang muhimo sa pagpadayon may tungod na ng maong gingharian nga mao kanang gahom. Pero kinsa man gyud ang mudawat na anak Brad Samuel kay naaman sa usa ka nasod ang maong gingharian kay gikuha man na gikan sa mga apostol. Isa laing nga translation sa Biblia Brad Samuel sa Bibliang Katoliko, kinsa man ang mudawat na ng maong gingharian. Sa Bibliang Katoliko Brad Cesar gitugan nga ang magadawat nga nasa nasod tun kay mo manay kanang moy makadawat ni ng manggingiran mga tao na ang pagtugan niya na ngam naa lugar ni anang nasura. Mao kana ang mabasa nato diya sa hubad sa Bibliang Katoliko sa duay bersyon nga gitambayayungan kana sa Protestante o Katoliko nga mga scholar sa Biblia. Sa mao gyapon nga bersikulo kapitulo 21 bersikulo 23 sa Mateo Brad Cesar.
Oo, giingon man gud na Brad Samuel, bosa sultihan ko kamo. Nga ang gingharian sa Dios pagakuhaon gikan kaninyo ug ihatag ngadto sa mga tao nga magapamunga sa mga bunga niini. Kung mao, ang mao di ay nasod nga paghahatagan sa gingharian ang mudawat na mga tao. Kay wa may nasod nga way tao. Kung saon man lugar pagtudlo sa kanasod ug dili ang tao may mudawat ana. So sa Biblia ang Katoliko, gipatinaw Brad Samuel nga ang mudawat sa mga gingharian mga tao. Karon ang ato namang usisahon, iridi Brad Samuel ang Mateo 24, Kapitulo 24, versikulo 4, ungadto sa 12, sa unsa mang hinungdan, ngano nga kuhaon man ang maong gingharian didto sa mga apostolis ug naa kana ihatag sa usa ka nasod nga ang mudawat ana mga tao. Ngano man unsa may hinungdan, ngano man nga kuhaon man ang maong gingharian gikan sa mga apostolis unsa day mahimong dangatan sa mga apostolis Brad Samuel, nganong kuhaon man na Brad Samuel. Aniya Brad Cesar ang tubag masahon ta ang nakasulat sa Mateo sa kapitulo 24 bersikulo 4 Nato sa 12. sa 12 nga muna hinungdan nga katong mga apostol sa atong Nganong Kristo, kuhaan sa gingharian. nga kakuhaan sa gingharian ug unsa ang mga katurungan nga paagi lugar nga sila gikuhaan yan ang mong gingharian. Sa 24:4 sa sugod atong pagbasa giingon ug kanila mitubag si Jesus nga nagaingon, magbantay kamo nga walay magpasilaag kaninyo. Kay daghan unya ang mutungha dinala ang ako ngalan nga managingon ako mao ang Kristo ug daghan ang ilang paisalagon. Una ang pagpasidaan lugar ni Kristo ngadto sa iyang mga tinunan. Iyang mga tinunan o Correct. padayon ta sa bersikulo 6 ug makadungog kamog mga gubat ug mga dungog mahitungod sa mga gubat, magbantay kamo nga kamo dili makuyawan kay kinahanglan gayud kini nga mahitabo. Mahitabo. Apan dili pa kini mao ang katapusan kay managubat ang nasod batok nasod ug ang gingharian batok sa gingharian mo na ang mga pakitabo ug mahitabo ang mga gutom ug mga linog ug mga linog sa nagkalalaing mga dapit. Kining tanan matud pa sa atong mabasa mao lamang sinugdanan sa mga kasakit. Unya matud pa sa bersikulo 9 ila kamong itugyan ngadto sa mga kasakitan katong mga tinun-an niya nga giingnon Kristo nga gipasidaan. og ipasadaan niya og ipapatay kamo niini Papatay kamo nila. og papatay kamo nila og pagadumtan kamo sa tanang kanasuran tungod sa ako ngalan mo na ang pagpasidaan ni Kristo. Sige. Ug unya dagaan ang musibo gikan sa pagtuo ug magabudiay ug magadumtanay ang usag-usa ug mutungha sa 11 ang daghang mga mini nga mga propeta ug magpasalaag sa daghan. Matud pa sa 12 ug kay muhusanay man ang kadautan mabugnaw ang gugma sa kadaghanan. Sato pa sa unsa day hinungdan ngano nga kuhaon tong gingharian gikan sa mga apostolis tungod kay daay gipasidaan ni Kristo nga ang mahitabo di ay sa iya mga tinun-an itugyan sila ngadtos kamatayon. Mo na ang rason ngano kuhaon kay unsa may pulos nga ang gingharian magpabilid sa ilang mga kamot kun muhi sila. Natural kay kitag na gipasidaan ni Kristo sa iyang mga tinun-an nga ang mahitabo di ay sa iyang mga katauhan nga mao kadtong mga apostol mga matay daw to sila sumala sa gipakita sa Biblia mo hinungdan nga kuhaon da itong gingharian ngadto sa mga apostoles sa rason usbon ko nga mga matay di ay ang maong mga tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo. Doon na papay dugang pruiba Brad Samuel nga gipahayag ni Apostol Pablo nga patyong gyud sila sumala sa unang Korinto kapitulo 4 bersikulo 9 Brad Samuel atong dugangan ang mga ebidensya bisan pa si Apostol Pablo nga ulahing apostol nga nakabig ni Kristo naabasay sinulat nga ang mahitabo nila
patyon gyud sila o gigahin gyud sila para mamatay gyud sila. Niya Brother Cesar, dugang kining puriba nga mga pangitabo lugar nga madangatan lugar sa mga apostol niadtong panahon sa kapanunan sa atong Ginoong Kristo kani. Sa unang Korinto sa kapitulo 4 bersikulo 9 ang atong pagbasahon gingon kay sa akong paghuna-una ang Dios nagapusundayag kanamong mga apostol diha sa kaulihan sa tanan. Ingon nga mga tao nga ginahin aron iga papatay tungod kay kami nangahimo mga talan-awon sa kalibutan sa mga manulunda ug sa mga tao. Busa mo na dugang Pahayag ni Apostol pahayag Pablo. nga dugang mga pangitabo nila nga gigahin lugar sila alang sa kamatayon sumala sa atong nabasa lugar sa Biblia. Okay. Karon, klaro kayo nga bisan si Apostol Pablo nahibalo ng daan nga igahin sila, ipapatay sila. Mo na ang resulta nga kuhaon di ay ang maong gingharian nga diha nakuptan sa mga apostol kay ang mahitabo di ay nila pagapatyon di ay sila. Karon, ang muhimo sa pagpatay sa mga apostol kaya wa man to sila naghikog. Wa man to moambak sa building. Wa man to maghigot og pisi silang kaugalingon. Kundi doon na responsibilidad nga mo patay nila nga mga tao. Nga mga mini. Nga wala ipagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Mao na mo patay nila. Kay nakalatid ng daan sa Biblia. Gitagna na daan. Wa pagani matao ang mga apostolis. Daan ang gitagna nga ang ilang sapiton o ang ilang dangatan maog yun na ang mahitabo ato may yun ang matris aparon karon ang nagpatay nila mga tao basab nga nagtuog Dios. Oo, basahon ko ang nakasulat sa Juan kapitulo 16 bersikulo 1-4 nag-ingon aron dili kamo makakaplag o kagayunan sa pagkahulog matud pa diri gikan sa pagtuo kamo ilang palagputon gawas sa mga sinaguga sapagkat tinuod ang panahon moabot na nga ang magapatay kaninyo kinsa ang pagpasidaan ni Kristo nga amo patay daw kanila sa mga apostol maggadahom nga naghimo siya pag masimbahong pag-alagad sa Dios ug kini ilang pagabuhaton tungod kay wala man sila makaila sa amahan ni kanako matud pa ni Kristo apan gisulti ko kining mga butanga kaninyo aron nga kun moabot na ang ilang takna nga tumupatay sa mga apostol ba inyong mahinumduman nga gikasuginlan kuna kamo may tungod niini kung mao daan na nga gipropesya na daan ni Kristo, gipaawir na niya ang iyang mga tinunan. Nga ang mupatay ninyo, doon na po'y masimbahon kunuhay ngadto sa Dios. Apan lamang kay ang maong mga tao nga kunuhay nagtuog Dios apan dili day tinuod nga nag-alagad sa Dios kundi nag-alagad di ay sa mga yawa nga mga pagtulunan. Mao'y hinungdan kay kun nakaila pa sila sa amahan matud pa ni Kristo o nakaila pa unta sila kang Kristo dili unta buhaton nila ang maong hinungdan ang pagpatay ngadto sa mga tinunan pero bisan taliwala na ng tanan ang maong nagpatay sa mga apostoles doon na sila masimbahon kunuhay ngadto sa Dios apan dili matuod nga Dios ang ilahang ginatuhuan karon iyon ana ang nahitabo sa mga apostol hinungdan nga ang gingharian pagakuhaon. Pero ang ato namang i-question Brad Samuel, ang pagwali ba sa gingharian kana ba'y padayon gihapon Brad Samuel? Sumala sa Mateo 24 Brad Samuel, versikulo 14.
ang pagwali ba bisan pa nangamatay ang mga apostol, padayon ba do na bagyo'y mga tao gapon mo padayon sa pagwali na ng maong gingharian na abay atong mabasa sa Biblia, Brad Samuel, nga padayon gayud ang pagwali may tungod sa gingharian sa Dios, taliwala nga nangamatay ang mga tinunan sa atong Ginoong Hesukristo. Aniya, Brad Cesar, basahon tang nakasulat sa Biblia nga padayon ba ka ng maong bulaton sa pagwali sa maayong balita sa Gingharian. yan, yaw. Sa 24:14 kining maayong balita may tungod sa gingharian igawali ngadto sa tibok nga kalibutan ingon nga pagpamatuod ngadto sa tanang kanasuran ug unya moabot na ang katapusan. So padayon di ay, Brad Samuel, ang pagwali may tungod sa gingharian sa Dios, bisan taliwala nga ang mga apostoles nangamatay sila. Mana ang rason, Brad Samuel? Karon, sa wala pa mataw ang mga apostoles, Brad Samuel, daan na bang gitagna sa daang tugon nga ang maong gingharian o gahom nga nakuptan sa mga apostol kana bay gipredict na daan sa Biblia ni propeta Isaias, Brad Samuel, nga ang maong gahom nga nabatunan sa mga apostol kadtoy kuhaon jud diha kanila nga abay gitagna sa Biblia nga putlan gud to sila sa gahom. Wa pagani matao mga apostol, mga higalag may kigsuonan daan ang gipredict ni propeta Isaias nga kana pagga kuhaon gyud ang maong gahom sa mga apostol bisan wa pa sila mataw daan na kanang gitagda sa Biblia. Nabay mabasa, Brad Samuel, sa Isaias 10. Niya, Brad Cesar, basahon ta ang nakasulat sa gingon mong sitas sa Isaias 10 sa iyang versikulo 33 gingon din 32 ngadto sa 33. so gutas 32 hangtod sa 33 gingon nini gayud nga adlaw siya munong didto sa Nob. Ginauyog niya ang iyang kamot diha sa bukid sa anak nga babae sa Sion, ang bungtod sa Jerusalem. 33. Katong nag-uyog lugar diha sa bungtod sa Jerusalem. Anya karon ang Ginoo matud pa, siyo ba sa mga panon? Pamutlan niya ang mga sanga uban sa gahom nga makalilisang, ug ang kahabog sa tindog pagapulungon, ug ang hatagas pagapaubson. Busa sa atong natagad, Dunay tagna ni propeta Isaias nga dunay pag-uyog dunay diha sa bukid sa anak sa babae sa Sion. nga amao ang bungtod Jerusalem. Dunay pag-uyog na diin man to mga tinunan di ba dito sa Jerusalem? Dito nagsumikad. Dito nagsumikad. Ya, gitagna Dunay sila. gitagna nga. May tagna. Dunay pag-uyog. Diha sa Jerusalem. Ang pagi sa pag-uyog nga pamutlan daw sila gahom nga makalilisang sumala sa atong nabasa sa Karon, gitinaw sa 33 nga ang pag-uyog putlan day sila sa gahom kadtong gisgutan nga sanga. Ang ato namang apon, Brad Samuel, pamina mo kamo mga pastor, mga ministro, mga diakono ug nagalain mga relihiyon, kung kining amo naglama-lama ba mi sa amo ang pagpahayag dinhi sa Biblia. Ang pangutana naman, mga higalag, mga kaigsuonan, kinsa ba kanang sanga nga pagapaputlan sa gahom sumala sa gipakita sa Biblia, Brad Samuel, na abay tubag ang Biblia na Naitubag niya na, Brad Cesar, nga kung kinsa ka ng sanga, nga kung unsa ka ng kinsa ka ng sanga, may balon sa mato kung lugar kinsa usab ang punuan sa sanga. Kana. Sa Juan sa iyang kapitulo 15 inyong patalinghugan, versikulo 5 gingon, matod pa ni Kristo, ako mao ang tanom nga paras, kamu mao ang mga sanga, ug ang magapabilin kanako kang kinsa magapagapabilin ako mao siya nga magapamungag daghan kay gawas kanako wala gayud kamoy arang mahimo busa Kinsa day ka ng sanga putlan sa gahom gitagna nga pamutlan ka naggahom nga makalisang ang sanga nga gisgutan ni Kristo ang iyang mga tinunan ang punuan lugar si Kristo ug ang mga sanga mao ang iyang mga tinunan nga gitagna nga kini pamutlan og gahom nga makalilisan. Kay dunay pag-uyog diha sa Jerusalem. Sa ato pa ning resulta karon nga mao kato ang resulta kay uyog do na may pag-uyog diha sa Jerusalem.
putlan sila sa maong gahom, nga ang maong gahom mao tong gingharian nga gihatag ni Kristo ngadto kanila, nga ang resulta sa maong gingharian muayo silag mga sakit. Mao kana ang gipakita sa Biblia, biblical ning amo dili ni kay nakabasa lang mi sa putos sa asin. Biblia ang among gibasa. Mo sa kinahanglan nga kamong mga naminaw karon nga mga katawhan, patalihugin ninyo kinsay nagsulti sa tinuod. Ang mga ministro bas PBCM o kanabang relihiyon nga inyong gipasakupan, mga pastor, mga ministro, mga kaparian, nagsulti ba sila sa tinuod? Mo sa atong natristi ay Brad Samuel, nga pamutlan day sila sa gahom, wa pamataw ang mga apostol, dunanay pag propesya ni propeta Isaias nga kadtong maong mga sangam nga mao ang mga apostol, kuhaan dayto sila sa maong gahom. Og ang resulta nga nung kuhaon kay mga matay sila, tumala sa gipakita sa Biblia. Pero kay padayon man ang pagwali sa maong gingharian sa Dios. Mo ni atong trisapon, kung kinsang mo padayon ana, kamo mga membro karon diha sa inyong relihiyon, gitudlo ba ni sa inyong mga pastor? Gitudlo ba ni sa inyong mga ministro? Gitudlo ba ni diha sa inyong mga kadakuan sa simbahan, ma-protestante, ma-born again, o unsa pa imong relihiyon, makatoliko ka man? Gitudlo ba mi? Gitudlo ba na diha sa ninyo? Ihuna-huna apagayo. Kung kinsa ang nagsulti sa tinuod, kinsa nagsulti sa kamaturan, kami ba o sila ba? Samantala sila, wa sila pasabot og unsa ang maong gingharian, inyong gituan. Unya kini amo hinuon nga nabasa sa Biblia, di mo mutuo. Naarigod na ninyo ang kasaypanan, naarigod na ninyo pag-abot sa tukmang panahon nga ang Dios nga Espiritu Santo maningil ninyo. Dili na ninyo mablame ang Dios nga Espiritu Santo nga wa mo pahibalua. Kami ang iyang gihimo mga instrumento, mga ministro sa PBCM, gitudlo ni Master aron nga ang mga nakasulat, aron ang mga nagpahipi, nga mga gumunhap, nga mga sambingay nga gipakita sa Biblia, may hatag, may ladlad, may pahibalo ngadto kaninyo, naaragyud na ninyo mutuo mo sa dili. Karon kay padayon madiay Brad Samuel taliwala nga nangamatay ang mga apostol. Padayon maday gapon ang pagwali may tungod sa gingharian sa Dios. Nga ang mudawat anak mga tao, ato ni trisapon, kung kinsaning mga tawhana, ang mudawat ining mga gingharian, nga padayon gapon kini sa pagtudlo ni atong bagong panahon karon. Kaya nga matay naman itong mga apostol, alaalag kinsay mo padayon ato, na mas Biblia, nga gingharian sa Dios, iwali, padayon, nga iwali, nga to sa tibok nga kalibutan. Unya kinsa man daghan karon mga pastora, daghang mga ministro nga kuno sila mao kuno ang mga magwali iwali nila sa tibok kalibutan, pero dili naman mao ang ilang mga pagpahayag karon Brad Samuel. Kay padayon maday ang pagwali may tungod sa gingharian sa Dios. Iyon sabay pahayag ni Kristo, sumala sa Biblia sa Juan 10:16 Brad Samuel. Unsa bay pahayag ni Kristo mahitungod sa iyang mga alagad, doon na pabay mga alagad si Kristo nga wa pa masakop sa iyahang turin Brad Samuel, nga mao nya kana ang mga tao nga responsibilidad nga mao ipupadayon may tungod sa pagwali sa gingharian sa Dios. Doon na bay pahayag si Kristo Brad Samuel nga naa siya mga tao o mga karnero nga wala pa masakop sa iyang turin. Anya Brad Cesar, basahon tang nakasulat sa Biblia sa gingon mo ng sitas nga nakasulat sa Juan 10:16 nga gipatin-aw kan ni Kristo nga siya adunay ubang mga karnero nga wala pa lugar masakop niya ng turila. Wala pa mamembro. May turil na nga mga giingon nga mga karnero niya, pero doon na pa giingon niya nga wala masakop. Wala mamembro sa iyang iglesia. Nga kining maong mga tao mo na sila'y magpadayon sa pagwali o sa pagtudlo may tungod sa gingharian sa Dios, nga ang gingharian sa Dios nga buot gipasabot sa atong natunan atong miaging Domingo
Domingo mao kanang gahom sumala sa atong nabasa sa Biblia. O, gipatinaw kana ni Kristo sa 10:16 sa Juan giingon matud pa sa atong mabasa sa Biblia, ug ako adunay ubang mga karnero nga dili sakop niining turila, matud pa ni Kristo. Kay dili man si Jacob, matud pa niya, kinahanglan pagamanduan ko usab sila ug sila magapatalingog sa akong tingog ug usa raon niya ang panon ug usa ang magbalantay. Kung mao, matinaw ang payag ni Kristo nga duna pa daw siya mga karnero nga dili sakop sa maong turil. Pagka dili sakop, iwa pa mamembro. Pero ang pangutana, ang kadtong na membro nasakop. Mao tong gihatagan og gahom. Mao tong gihatagan og gingharian nga mao kadtong mga apostol kay mao mo to silang nasakop sa iglesia ni Kristo nga gitukod niya sumala sa Mateo 16:18. Karon ang netabo nila sumala sa pagpayag ni Kristo, patyon sila. May hinungdan nga pagwali may tungod sa gingharian sa Dios, wala may papadayon kay nangamatay sila. So dili sila mao ang mupadayon may tungod sa pagwali, may tungod sa gingharian sa Dios. Og nakanay nakatagda sa Biblia nga ang sangputan sa mga apostol na ay pag-uyog sa Jerusalem nga mao ang pag-uyog pamutlan sila sa gahom. Kinsa ang pamutlan sa gahom? Mao katong sanga nga mao katong mga apostoles sumala sa atong nabasa sa Biblia. Tin-aw kayo ang nakapayag sa Biblia karon. Kay matud pa ni Kristo, duna pa man daw siya mga karnero wa pa masakop sa maong turil. Kaya sa man kana di ay ang maong karnero kay wa pa man daw na matawag sa panahong Kristiyano. Atong basahon ang Biblia gapon nga ang Biblia Juan 10:16 gapon nga ang Biblia nga ito pagbasahon easy to read version. Bayon sa ba ang nakasulat sa Biblia nga easy to read version? Giingon din niyo, I have other sheep to which are not in this flock. Klaro kayo. Ako adunay ubang mga karnero nga wala pa niining turila. Here I must lead in also. They will listen to my voice. In the future, there will be one flock and one shepherd. Unsa ang nakapayag sa Biblia? Atong binisayon na iyon. Og ako adunay ubang mga karnero nga dili sakop niining turila. Kinahanglan pagamanduan ko usab sila og sila magapatalingog sa akong tingog in the future. Unsa ba ang in the future? Umalabot og usa raon niya ang panon og usa ang magbalantay. Kun mao ang maong mga karnero di ay nga wala pa mamembro ni Kristo kay naamay na membro mao tong mga apostoles. Kay pamatyon man to sila, pero padayon man ang maong pagwali may tungod sa gingharian sa Dios. Dunay mga karnero si Kristo nga wa pa masakop sa iyang turil, wa pa mamembro. Asa sila mahimutang in the future. Unsa ba future? Sa umalabot. Kung mao, tawagon day na sila pa, Brad Samuel. Kay in the future pa man day na, dili day present ay. Kay ang present pa man itong mga apostol nga natawag. Pero aduna may mga karnero nga pamasakop ni Kristo, nga wala sa turil ni Kristo, tawagon pa na sila. Ug unya mahimo unya na silang panon, ug duna dayong lugar nga magbalantay. Di ang pangutana, Brad Samuel, naabay tagna dadaan sa Biblia, Brad Samuel, basahang Zacarias. Doon na ba'y gitagna na daan ni Propeta Zacarias nga doon na gyoy gitawag sa Biblia, Brad Samuel, nga ikatulo ka bahin nga wa pa masakop sa maong turil ni Kristo nga mao na unya ang magpadayon sa maong gingharian sa Dios. Unsa bay nakatagna ni Propeta Zacarias, Brad Samuel, sumala sa Zacarias kapitulo 13. Naitagna lugar nga gipasupot ni anang ikatulo ka bahin nga gisgutan nga gipatinaw ni Kristo nga matud pa niya siya adunay ubang mga karnero nga wala pa masakop niining turila.
nga gitagna ka na ni Propeta Isayas nga kanang gingon nga karnero mo kanang ikatulo Sakarias, o Brad Sakarias o mo kanang ikatulo nga gisgutan nga mabilin sumala sa Biblia niya sa Sakarias 13 Versikulo 8 versikulo hangtod sa 9. hantod sa 9 gingon matud pa din ni sa makapayag og nahitabo nga sa tibok nga yuta nagaingon siya ba ang duruha kabahin niya na pagaputlon og mga matay apan ang ikatulo kabahin mabilin diha sa 9 ug dadon ko ang ikatulo kabahin Bisag diha na lang sa ngadto 8 Brad sa Samuel. halayo bisag dili Sa lang 8 na lang, kay taas naman kayo na. matud pa nga dunay gingon nga duruha kabahin Mahitabo. pagaputlon daw og Sa mga tibuok matay nga yuta. unya ang ikatulo kabahin mabilin nga kung kinsa kining duruha kabahin nga gitagna nga pagaputlon og mga matay mao kana ang mga nasakop sa panahong Kristiyano nasakop kana sa Hudiyo ug mga Hintil tungod sa panahong Kristo duruha ang natawag niya Roma 9:24 Hudiyo kana og mga Hintil busa dunay May basa Brad Samuel. Matud Nga pa duha sa- gyud ang natawag sa panahong Kristiyano. Nyao, matud pa sa atong mabasa dinhi sa gingon dinhi sa Roma 9:4, sa iyang kapitulo 9 bersikulo 24 mga malnamo nga magsuran nga matud pa katong nasakop na tawag sa panahong Kristo duha gyud kuto ka bahin o duha ka utong sumala kana sa akong gingon sa Biblia matud pa sa 9:24 nga mao kita nga iyang gitawag dili gikan sa mga Hudiyo lamang kundi gikan sa mga Hintil usab mo kana ang natawag Sa panahong Kristiyano, duha. Tukma. Tukma. Dito sa Sakarias, Sakarias, oo. Kapitulo 13, versikulo 8, nga ako, akong basahon Brad Samuel pag-usab, og may tabo nga sa tibok nga yuta nagaingon si Jehova, nga ang duruha kabahay na pagaputlon og mga matay. Ikinsa ba katong putlon og mga matay? Di ba mga apostol? Tukma sa gipahayag sa Roma 9:24 nga sa panahong Kristiyano duruha ang natawag panahong Kristiyano sumala sa Roma 9:24 nga nag-ingon nga mao kita nga iyang gitawag dili gikan sa mga Hudiyo lamang kun dili gikan sa mga Hintil. Klaro kayo Brad Samuel nga sa panahong Kristiyano duha ang natawag Hudiyo ug Hintil. Tukma sa tagna ni Sakarias nga dunay may tabo sa tibok nga yuta nagaingon siya ba nga ang duruha kabahinan pagaputlon og mga matay kinsa ba to naputol og mga matay di ba mga apostol kay duruha man ang natawag panahong Kristiyano Hudiyo ug Hintil pero sa dugang pagpruiba nga duha ba gyud ang natawag sa panahong Kristiyano oo dunay dugang pruiba basahon ko ang Episo kapitulo 2 ug ang iyahang bersikulo 15 ngadto sa 18 ang atong pagbasa nga duruha gayud ang natawag sa panahong Kristiyano. Gingon din niyo, basahon ko, pinagi sa iyang pagkahimong tao, iyang gibungkag ang balaod nga mao ang mga kasuguan og mga kalagdaan aron mabuhat niya ang usa ka bag-ong tao gikan sa duruha. Pinaagi sa paghiusa kanila uban sa iyang kaugalingon sa pag-ingon ni ana magahimo sa kadaitan ug aron kitang duruha sa gunsonan Brad Samuel iyang mapasiguli ngadto sa Dios diya sa usa ka lawas pinaagi sa krus sa ingon ni ana matapos sa pagbinatukay kung mao. Klaro kayo Brad Samuel nga sa panahong Kristiyano duruha gayud ang natawag nga mao kadto ang gitagna ni Propeta Isayas nga pagaputlon og mga matay nga sumala sa tagna usab ni Propeta Isayas nga dunay pag-uyog didto sa Jerusalem nga ang pag-uyog mao kadtong mga matay ang mga apostol nga duruha ka bahin Hudiyo ug mga Hintil. Klaro kayo ang ipatinaw sa Biblia. Naarigod na ninyo, kamo mga pastor, kamo mga ministro ubang pang mga nagbasa sa Biblia, naranan ninyo kung inyong piyungon ang inyong mga mata, kung inyong suksukan o gapas ang inyong dalunggan, aron dili mo makahibalo nining kamatuoran nga gitudlo sa Espiritu Santo diri kanamo ang pagpatinaw sumala sa mga nakasulat sa Biblia. Dili tanan nagbasa sa Biblia husto. Doon na mga pinili ang Diyos nga maoy mo pasabot sa mga nakasulat sa Biblia. Dili kami sama sa uban nga mga pastor o mga ministro nga laga-laga lang ang pagsulti sa Biblia nga walay kanang gitawag og walay
kana bang itaw og pagpatinaw sayano gayud ug unsay natabo natong gingharian, kinsay gihatagan, kinsay mopadayon. Ang mopadayon mao diay nga ikatulo kahutong nga mga katawhan nga kana sila pagatawagon pa kay wala pa masakop sa turil sa atong Ginoong Hesukristo. Mo kana diha mga higala o mga kaigsuonan nga klaro kayo nga ang maong natawag sa panahong Kristiyano, duruha, Hudiyo o mahintil. Tukma sa nakasulat sa Zacarias nga duruha ka bahin na pagaputlon o ikatulo ka bahin na mao ang mabilin. Duruha ka bahin mga putol o mga matay, apan doon na ikatulo ka bahin nga mao ang mabilin. Pero kanang ikatulo ka bahin nga mao mabilin, natawag ba na sa panahong Kristiyano? Wa pa. Kay nag-ingon ko si Kristo, wa pa, doon na pa ko'y mga karnero, nga wala pa masakop sa maong turil, kung wala pa mamembro sa panahong Kristiyano, kanang ikatulog kabahin nga mga karnero. Iyon sa ba ang buot pasabot na ng karnero? Basin mo ingon ng uban nga, Brad, kanang ingon ni mong karnero, Brad, basin, upat og tiil na. Atong basahon, Brad Samuel. Ang Ezekiel, Brad Samuel, basaha. Unsabay buot ipasabot nga anang maong karniro. Karniro ba nga upat ang tiil? Unsabay gipasabot ng karniro sumala kung ang Biblia mo ay mo patinaw. Aniya Brasisar, basahon ta ang nakasulat sa Biblia kung unsa ang buot gipasabot niya ng karniro, ka nagpasabot ba na nga karniro nga real nga upat yun ang tiil niya sa 34 sa Ezekiel versikulo 31 gingon ug kamo nga akong mga karniro, ang mga karniro sa akong sibsimanan mga tao man, o ako mao ang inyong Dios, nagaingon ang Ginoong Jehova. Musa kana diyang mga karniro nga gibubuot gipasabot ni Kristo nga siya adunay ubang mga karniro nga wala pa masakop ni ining turila, ug iyang pagkatawagon arong mahimong turil, usa ka turil, ang karniro nga buot gipasabot ni Kristo dili kana karniro nga upat ang tiil, kundi mga tao ang buot gipasabot ni Kristo nga mga karniro. Mga tao di ay ang buot ipasabot nga gipakita sa Biblia nga duruha ka bahin na napagaputon og mga matay ug ay katulo ka bahin mao ang mabilin dia kanang karnero nga matubal Kristo, ako adunay ubang mga karnero nga wa masakop sa maong tiril, mga katawhan kana nga sa panahong Kristiyano wa pa na matawag kay matud pa ni Kristo, ako adunay ubang mga karnero nga wala pa niining turila, meaning to say wala pa mamibro sa panahong Kristiyano, ug kana tawagon pa na in the future. Tawagonon pa nang ikatulog nga mga katawhan nga mao kana sila ang mupapadayon sa pagwali may tungod sa gingharian sa Dios. Karon kay karon ang atong pangutana, Brad Samuel, asa maday mahimutang kanang maong mga katawhan nga diin asa sila mahimutang ang maong mga katawhan nga wa pa masakop sa turil ni Kristo, mao kana ang gisgotang ikatulo ka bahin. Kay wa pa masakop, kay ang natawag sa panahong Kristiyano duha man, Hudiyo ug Hintil. Moto nasakop. Oo, karon ang pangutana, kini ikatulo ka bahin, Brad Samuel, asa man kana sila mahamutang sumala sa gipakita sa Biblia, Brad Samuel. Aniya Barsisar, gitugaan ka na kung asa ka na nahimutang kanang gingon nga may kanang karniro nga gingon nga matud pa wala man ni masakop lugar sa unang pagpanatawag ni Kristo, ug tawagonon pa na kung asa kana sila mahimutang naa kana sa halayo sumala pa sa tagna sa Biblia sa buhat sa kapitulo 2 inyong basahon, patalingugan sa bersikulo 39 gingon nga gikasaaran kada sa Dios nga matud pa kay ang saad alang kaninyo ripirado kana sa mga Hudiyo ug sa inyong mga anak mao katong hintil. Ripirado kana sa anak sa mga Hudiyo mga hintil ug sa tanan ikatulo nga atoa sa layo sa matag usa nga pagkatawagon sa Ginoo nga atong Dios. Busa kanang gingon nga kanang asa kana sila may mutang tuwa kana sa layo ug kana pagkatawagon sumala sa atong nabasa sa Biblia. Kita mo? Tawagonon tukma sa giingon ni Kristo, ug ako adunay ubang mga karnero nga wala masakop
sa maong turil, meaning nga wa pa matawag ug asa day ka na mamutang tuwa sa halayo. Ang maong ikatulog kabahin nga mga karnero o mga tao nga tawagon pa na sila in the future. Tawagunon pa na. Karon, unsa pa ang dugang prueba? Basahon ko gapon Brad Samuel ang imong gibasa ang buhat 2:39 man. Ang basahon ko ang Biblia nga ang buhing pulong nag-ingon. Tungod kay ang Espiritu Santo gisaad sa atong Ginoong Dios alang sa tanan nga iyang tawgon alang kaninyo og sa inyong mga anak og kanila nga atua sa halayo mga dapit. Kung mao, anaa day sila mahamutang sa layo nga dapit Brad Samuel ang maong gipakita sa Biblia. Pero diin man nga pagkalayo Brad Samuel, basaha Brad Samuel ang Isaiah 43:5 sa Mupa Translation, na abakay Mupa Translation Brad Samuel o wala ni anak ko. O ako na lang mo basa Brad Samuel. Kaya niya naman ako ang maong referensya nag-ingon. Pasa nga pagkalayo sa Isaiah 43:5 sa Mupa Translation nag-ingon, from the far east will I bring your offspring, and from the far west I will gather you. Nga sumala sa atong pinulungang binisaya, gikan sa halayong silangan, dadon ko ang imong kaliwatan, o gikan sa halayong kasagpan, tigumon ko ikaw. Kung mao, kung hain di ay nga halayo, na aday sila sa halayong silangan Brad Samuel, mahimutang ang maong mga katawhan nga ikatulog kabahin nga tawagon pagkana kay ang natawag duruha man ka hutong nga mga katawhan Hudiyo ug mga Hentil sa panahong Kristiyano. Kumo kay ang ikatulo kabahin wa pa man na matawag sa panahong Kristiyano, kun asa day na mahimutang Brad Samuel na aday sila sa halayong silangan sumala sa nakapahayag sa Biblia. Itukma gapon Brad Samuel, basagan niya ang Isaiah 51 Brad Samuel, unsay nakapayag sa Isaiah 51 aron ato do madugang ang dugang prueba Brad Samuel kabahin ini katulo ka katawhan nga wala pa masakop sa turil sa atong Ginoong Kristo nga sa ato pa anaa sila mahimutang sa halayong silangan sumala sa pagpatinaw sa Biblia. Doon na pa ba dugang prueba Brad Samuel? Aniya Brad Cesar, basahon ko ang nakasulat sa Isaiah 51 gingon. Mao kini ang gingon ni Jehova. Hain man ang sulat sa pakigbulag sa imong ima 51. Inahan o 51. 50 versikulo 1. O 50. Kapitulo 50 Brad Samuel. Kapitulo 50 Versikulo 1. bersikulo 1 lagi. Sige, sige daw. Matod pa mo kini ang gingon ni Jehova, hain man ang sulat sa pakigbulag sa imong inahan nga tungod niini siya gibiyaan kung kinsa ang akong mga gipangmutangan, gibaligyan ko kaninyo nga matud pa sa atong nabasa Salmo day Brad Samuel. sa Salmo dili Isaiah. Dili Isaias Brasisa. Salmo. Salmo 51 ang pagabasahon nga matud pa dinhi sa maong nakapayag sa Biblia kung ato kining pagabasahon ang Salmo sumala pa na- 51. sa nakasulat sa Salmo gingon ang makagahom sa Dios nga Dios si Jehova nagasulti og magatawag sa yuta gikan sa silangan sa adlaw ngadto sa kasadpan ini busa ta tukma lugar ang Silangan sa adlaw. isgutan nga naa lugar sa halayong silangan ang pagdadaan pagalatawan ni Sa mga ikatulo. nga ikatulo hutong nga gipatinaw ni Kristo nga mao kana sila ang magpakadawat sa kingharian sa Dios nga kapadayon sa pagwali mahitud sa kingharian sa Dios nga kang asa kana na imutang naa kana sa silangan sa adlaw sumala sa atong nabasa sa Biblia. Klaro kayo, silangan sa adlaw or halayong silangan kana sumala sa pagpatinaw sa kanang Isaiah 43:5 nga ang Biblia nga atong pagbasahon Smith's Bible Dictionary by William Smith sa page 154 nag-ingon, on the other hand, Mistrak is used of the far east with a least significant signification. Isaiah 43 verse 5 and Isaiah 46:11 nga naa sa halayong silangan di ay ang maong mga katawhan nga mao kana ang mga karniro nga wala pa masakop sa panahong Kristiyano
Kay halayong silangan man, ang halayong silangan, Brad Samuel, nabahin kini sa nakalaing mga nasod, sumala sa Taiwan, Thailand, Malaysia, Indonesia, Korea, Pakistan, China, Japan, usan ini ang Pilipinas, Brad Samuel, Burma, Vietnam, Taiwan, Singapore, Brunei, Indonesia, Laos, Macau, Hong Kong, Cambodia, East Timor. Mao kini ang mga sakop sa halayong silangan nga mga nasod, usan ini ang Pilipinas, Brad Samuel. Pero unsa pa ba ang dugang gipakita sa Biblia, Brad Samuel? Asa pagyud mahimutang ang maong ikatulo kabahin nga makarnero. Doon na pa ba'y pagpakita sa Biblia, Brad Samuel, nga usaman ang Pilipinas nga palaran nga nasod, kay ang Pilipinas gipakita man nga halayong silangan man ang maong Pilipinas. Doon na ba kita'y dugang prueba, Brad Samuel, nga ang Pilipinas gitawag og halayong silangan, Brad Samuel? Na Brad Cesar, mukuha kitag usa lugar ka referensya nga nagpamatuod nga ang Pilipinas halayo gyud kining silangan. Matud pa sa sulat lugar ni Alejandro H. Fernandez sa A Brief History of the Philippines sa pahina o page 114, ingon, in Legazpi's time, Manila seems to have been the leading commercial center in of the the Philippines, at it was the center trade of the Far East. Sa atong natagad ng giwasa nga sa panahon ni Legazpi, ang Manila nakinta na nga mo'y sentro sa komersyo dinhi sa Pilipinas ug mo'y sentro sa komersyo dinhi sa halayong silangan. Kung mao, tukma kayo, Brad Samuel, nga ang Pilipinas gitawag og halayong silangan. Pero dili pa igong prueba, Brad Samuel, nga moingon ang uban nga pataka raman mo. Bastante na. Inyo raman ng himo-himo. Wa may mga dugang pang mga bugat nga rason. Base ko no ninyo dito sa Biblia be, para gyud nga mutuo gyud me. Brad Samuel, basahin Isaias 24:15 unsa bay nakapahayag sa Biblia. Dugang pa ng lokasyon, Brad Cesar, nga nagpamatuod kung Biblia mo iskutan, nga ang description sa Biblia yan ng mga katawan nga nanahalayong silangan, dini lugar sa magsumikad lugar nga mo disot ingon nga nas Pilipinas. Dunay mga lokasyon nga asa ka na mulutaw matud pas dini dugang prueba. Li Isaias sa ang kapitulo 24 bersikulo 15 ang atong pagabasahon hantod sa bersikulo 16 inyong patalingogan busa himahayaan ninyo si Jehova sa silangan, bisan pa ang ngalan ni Jehova ang Dios sa Israel dito sa mga pulo sa dagat, gikan sa kinatumyan nga dapit sa yuta nakudog kami og mga awit himaya alang sa matarong bisag diha lang. Usa asa ipaymaya ang Dios lugar sa sumala sa Biblia, himaya siya diha sa silangan, sa mga pulo sa dagat. Karon, atong hisgutan, ang Biblia nagisgot og mga pulo sa dagat. Na og buadto ta sa akong giingon kaganina nga mga sakop sa mga nasod Thailand, Malaysia, Indonesia, Korea, Pakistan, China, Japan, Burma, Vietnam, Taiwan, Singapore, Brunei, Indonesia, Laos, Macau, Hong Kong, Cambodia, East Timor. Wala man sila, di man sila pasado nga mga pulo sa dagat. Ang gitagna sa Biblia sa Isaias kapitulo 24 bersikulo 15 nga ipahimaya ang Dios diha sa mga pulo sa dagat. Iasa nga nasod ang nakapasar nga mga pulo sa dagat only in the Philippines. Ngano man tungod ka ang Pilipinas sumala sa atong basahon nga The World Almanac and Book and Facts sa 1986 edition nga ang Pilipinas maoy nakadaog kanang gisgutan ng mga pulo sa dagat. Oo, sumala sa ako ang pagabasahon nag-ingon. The country consists of some 7,107. The archipelago has a coastline of 10,850 miles, Manila Bay, with area of 770 square miles. Sa Bisaya, ang nasod sa Pilipinas nga naglangkob sa 70,000 og 100 ka mga pulo, ang kakapudan adunay kabaybayunan nga 10,850 milya, ang Manila Bay nga adunay kadak-on nga 770 metro kwadrado.
Gugma sa gipayag ni propeta Isaiah Brad Samuel nga asa ipamaya ang Dios diha sa mga pulo sa dagat. So pasado ang Pilipinas Brad Samuel. Kaya ang Pilipinas adunay 7,000 og 100 ka mga isla. So palaran ang Pilipinas nga ni adiay dinhi mahitabo kanang mga katawhan nga wala pa masakop sa turil sa atong Ginoong Hesukristo, Brad Samuel. So ingon ana ang gipakita sa Biblia nga mao kanang mga katawhan nga magpadayon sa pagwali may tungod sa gingharian sa Dios, nga maong gingharian sa Dios, nga mao kanang gahom ang pagpanambal sa nagkalaing mga sakit. Mo man gani Brad Samuel, dili nato ikaulaw. Naminaw karon ng ato mga kagsuunan diha sa Cotabato, Brad Samuel. Just imagine ka, Brad Samuel, nga bagang duot sa Cotabato karon nga diin daghan ang nagpamembro. Ngano nagpamembro sila? Tungod ni anang gisgotang gahom nga diin daghang mga nangayo nga masakiton bisan pag kinsa may naa diha sa Cotabato, pangutana mo din ha. Daghan ang mga gitambalan sa mga membro sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries sa samang pagkaagi gapon nga ang mga apostol ni Kristo gihatag ang maong gahom nga mao katong gingharian, nga ang gahom nga mao kato ang pagpangayo o mga sakit mao kato ang giisgot ang gingharian. Kay matud pa sa 1 Korinto 4:20 nga gingharian sa Dios dili kalanon og dili limnon kundi gahom. Busa niya ana mga bahin na Brad Samuel nga diha sa Cotabato padayon gapon nga ato mga kaigsuonan diha nag-ayo mga masakiton, nanambal sila pinagi sa ilahang pagtuo kibali diha sa Espiritu Santo katumanan Divine Master Tomas Eugenio Sr. Just imagine ka Brad Samuel, naay ako ang video ana. Pagampo lang ha, gihatag ang pagampo lang. Ha? Imagine ka Brad Samuel nga sa diha nga nakadawat ang mga membro nanambal na sila Brad Samuel. Imagine ka pagani mahimo silang nahimong training kay doon na may proseso Brad Samuel nga once nga magpamembro ka i-training ka usa may tungod sa pagpanambal nimo sa spiritual division nga pagpanambal kay kini ato Brad Samuel dili man ni dinoktor wa mata magamit og medisina kundi ang gigamit dinhi sa spiritual division maong pulong sa Dios. Ha? Nga kita rin nasayod na Brad Samuel. Once nga magpamembro sila, may bawaan nila og unsa ng mga matanga sa pagtambal nga pinaagi lamang sa pulong sa Dios. Kay sumala sa Mateo 4:4, dili lamang ang tao mabuhi sa tinapay kundi dili sa matag pulong sa Dios nga magagula gikan sa baba sa Dios. Ingon ana Brad Samuel, nga padayon gapon ug gani pa man ako sa akong kaugalingon ngano nga namembro ko sa PBCM taliwala nga ako Katolik pitipindir kanhi sa unang panahon. Diha sa Freedom Park, kauban kami ni Sok Fernandez sa kanhi sa unang kapanahonan. Namembro ako diha sa Ermita sa unang kapanahonan. Diha ako sa Freedom Park kanhi sa unang kapanahonan. Debate diha, plaza pamalas una Brad Samuel. Pero ako nagpadayo ng akong pagkapalahubog, padayo ng akong mga bisyo, hangtod nga nasakit ko, naglubog na lang kusbanig, sa paglubog na kusbanig, kinsa nagtambal nako. Membro ni Master, si Nini Alcasarin nga naa sa Tisa Labangon. Mga Alcasarin diha, ilado na mga Alcasarin din ha. Gitambalan ako pinaagi sa pulong sa Dios, hinungdan nga niya ako karon sa inyong atubangan. Nagpamatuod nga ang pulong sa Dios buhi nga nagalihok nga labing gamhanan. Mo kana diha Brad Samuel nga dinhi sa PBCM kun Philippine Benevolent Christian Missionaries kun ikaw hugot ang imong pagtuo may tungod sa imong balatian mamaayo jud ka pinaagi sa gahom ni Master. Mao kana ang ato ang gihimo dinhi Brad Samuel dili nato ikaulaw ang maong pagpadayag kay kana mao tinuod kay kadaghanan nga membro dinhi sa PBCM na ay naghambin nga mga balatian kun ikaw ayuhon ka sa Dios nga Espiritu Santo ayuhon jud ka kun ikaw iya manggayod sa Dios. Kay dili man tanan Brad Samuel nga ayuhon bisan ang mga apostol sa unang kapanahon na Brad Samuel dili tanan nga ilang gitambalan ng ayo do na batay prueba na naa basahan ko Brad Samuel. Basahon ko ang Mateo 17. Nya basa ang bersikulo 21 Brad Samuel.
Ha? Ya, Brad Cesar, basahon ta ang nakasulat Dili kay ang mga apostoles sila nakaayo sila sa tanan mga balatian na ay wala mamaayo nila. Basagan ni Brad Samuel. niya, Brad Cesar, basahon ko. 14 nga tos 21, 17, Niya sa Kapitulo 17, niya, versikulo 14 sugod na to, niya, 21. antod sa 21 nga resulta ka na nga dili di ay bisan pag naa lugar katawhan lugar ka sa Dios dili ang tanan nga Wa kay pagtuo. tinunan ka sa Dios kumukay tinunan ka nakaayo ka sa tanan nga mga pagkasito na inaayo naapoy wala sila makaayo niya Oo. sa bersikulo 14 gingon og sa pakiabot na nila diya sa panon sa katawhan o sa katawo miduol kang Hesus og sa iyang atubangan miluhod siya nga nagaingon katong tawo nga kanang nakita kang Hesus Ginoo kaluoy intaw ng akong anak nga lalaki kay siya patulon og nagaantos sa hilabihan gayud subsub siya nga mahulog ngadto sa kalayo og subsub nga mahulog ngadto sa mga tubig nya mo nay sumbong ka sa tao padayon tas 16 og gidala ko siya sa imong mga tinunan apan wala sila makaayo Nanang punto ha. Oo. Wala makaayo gidala da itong masakiton dito sa mga apostol apan wala mamayo sa hinungdan Brad Samuel. niya ang hinungdan og si Jesus mitubag nga nagingon o walay pagtuo og hiwi nga kaliwatan unsa ba ka taas sa panahon nga Gikinahanglan pa sa akong pagpakiguban kaninyo mo na pangutanan ni Kristo adto sa mga unsa pa ba kataas sa panahon nga gikinahanglan pa sa akong pag-antos kaninyo mo na gingon ni Kristo kay wala lagi sila kayo dada siya dinhi kanako katong wala na ayo nga tawo nga patulon o gibadlong ni Jesus ang yawa og migula kinigikan sa bata ug ang bata naayo diha-diha ug kang Hesus miduol ang mga tinun-an nga sila-sila ra ug mingon kaniya nganong wala man kami makapangula kaniya kita mo. Nana. lugar sa Sa mga tinunan. tinunan ni Kristo Okay. kay wala Wala gid mamayo. gingon unsay hinungdan niya 20 kanila mitubag siya nga nagaingon Si Kristo. ngadto siya mga tinunan tungod sa kadyutay sa inyong pagtuo Nara. niya kaysa pagkatinuod magaingon ako kaninyo kung may pagtuo kamo nga ingon Sa liso. sa mustasa makaingon kamo niining bukid bumalin kagikan dinhi ngadto didto ug kini mobalin matupa ug walay maka ulay magapamakuli daw Kaninyo. mubalo alang Alang kaninyo no Apan. matud pa apan kining mga tanga dili mahimo sa pagpagula gawas sa paagi sa pagampo ug pagpuasa So nining punto ha Brad Samuel ato nakita nga bisan pa ang mga apostol gitagaan sila og power, gitagaan sila og gahom apan na ay mga instances Brad Samuel nga wa pud sila makaayo. Mamangani hinungdan nga naay tawo nga nagpatambal unya nireklamo ang maong tao nga nag-ingon ang maong tao nga magtutudlo nganong dito mami sa imong nga tinunan wa man sila makaayo sa maong balatian. Ning-ingon gani si Jesus sa iyang kaugalingong pagtubag ug ingon din og gidala siya sa imong mga tinunan apan wala sila makaayo kaniya. Og si Jesus mitubag kaning ingon o walay pagtuo o hiwi nga kaliwatan unsa ba kataas ang panahon nga gikinahanglan pa sa akong pagpakiguban kaninyo. Busa ang maong mga apostol ang ato ang isyu ni Brad Samuel nga naay mga tinunan ni Kristo nga wa pod sila makaayo og sakit. Busa kung naa may mga gitambalan nato Brad Samuel og sa ato mga kaigsuonan o wa pa sila mamayo kana dili kabubuton sa Dios pangayuhon siya kay ngano man kay naay mga rason ni ana kay ang Dios na may nasayod Brad Samuel. Usa nga rason tungod kay matud pa ni Kristo tungod sa kakulang sa inyong pagtuo. Oo, ingon ana Brad Samuel. Ingon ana ang mga instances ngano nga ang uban nga gitambalan sa spiritual division wala sila mamaayo tungod kay dunay mga rason kay ang mga membro sa spiritual division labi na sa PBCM dili man ta mga gamhanan Brad Samuel dili man ta na tao nga naa natay gahom kundi ang Dios nga Espiritu Santo mao'y tag-iya sa gahom nan kun ang gahom sa Espiritu Santo kung ihatag na ng maong masakiton walay duha-duha Brad Samuel nga mamaayo gyud og sakit sama kanako Brad Samuel nga imagine ka sa naglubog ko og banig Brad Samuel gihuypan lang akong ulo Brad Samuel paglakaw sa mananambal Brad Samuel mga 15 minutes nimbakod ko ngano man kaya ang Diyos dunay plano nako
bisan ako kargador ko sa carbon kani sa unang panahon naay plano ang Dios diri nako. Nganong gitawag ko niya, nganong giayo ko niya sa akong sakit, kay naa siya plano nako nga himuong ko niyang magwawali. Muna ang rason nga gitawag ko, kay himuon day ko niyang mubasa sa Biblia, ipasabot nako dihas mga tao. Wa man ko mag-eskwela, Brad Samuel, og 12 ka tuig nining gitawag og Bible Institute. Wa man ta mag-eskwela diri, Brad Samuel. Pero nganong matultulan man nato tungod sa giya sa Holy Spirit. Kay dili ang tao makasulti og wala kay gaya sa Espiritu Santo. Kay dili tanan nga mga magwali sa Biblia nga gituluan sa kaalam sa Dios, kun dili dunay mga tao gigihatag gitrigaran anang maong kaalama. Sama sa mga apostol, gani ang mga apostol, Brad Samuel, walay mga grado to sila. Walay mga kanang gitawag og wala sila gitawag og mga pinag-aralan. Pero nganong nakahimo sila? Dili sila mga doktor, ang maong mga apostol, pero nganong nakaayo sila? Nganong na ay mga gihatag kanila nga mga power nganuman tungod kay sila gihimong galamiton ni Kristo aron nga mahupay ang maong mga balatian nga mao kan ang misyon ni Kristo dinis kalibutan aron maila ang gahom sa Dios, mausab sa Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo nagpakatao aron nga ang misyon na usab maila ngadto sa tibuok kalibutan. Ang ikatulong kapanahonan sa Espiritu Santo kung saon man pag-ila sa Espiritu Santo way ikapakita nga mga ebidensya. Magani nga kanako bisan ako na lang, sa ako na lang nga nagmasakiton ko, lubog na ko sa banig, huwat na lang ko nga kuhaon ko sa Ginoo kay mao man kasagaran ko nga prinsipyo na to. Pero nganong nabuhi man ko tungod kana sa gahom sa Espiritu Santo kay nay plano ang Dios diri nako nga ako himuon niya magwawali. Mo ni karon ang resulta. Mo sa ingon ana mga higalag magkaigsuonan nga ang maong gingharian naapoy mga nagwali po karong gingharian, Brad Samuel, naglama-lama ba? Dala bitong paglinglas mga tao nga kung naanak kuno kas ilang pagtulunan kay kingdom of God gud nang ilahang pagtulunan. Mga dato na kuno ka. Mo man ay dakong ilad. Ayaw mo ana patunto. Oo, na ana mga magwawali labi na nang nasdapitan kanang kingdom of God. Hayluhon ka dayon og magpamembro ka kay naay deuterium nga tagaan kag daghang mga kwarta ang halin kuno sa deuterium ihatag kuno kay sila makakuha sa deuterium. Mo man ay pagpamutbot, mo man ay panglingnas mga tao nya mangayo ra ba na sila, Brad Samuel, og mga kanang gitawa og membership ba. Murag giluto na bitaw ang tao, Brad Samuel, sa kaugalingon nilang mantika. Kay ang kanang kwarta, Brad Samuel, balita raw mapamembro ka sa deuterium. Mo kay sila man kuno makakuha na kay kingdom of God gud sila. Gobyerno kuno sa Dios. Busa, mo na atong giingon, Brad Samuel, ayaw mo pagpalukoan ng mga tawhana kay pulos na manduluko. Giluto lang mo sa kaugalingong mantika kay kanang kwarta nga inyong donasyon, membership, sila ray magasto-gaston ana. Busa mo kana ato mga pagpasidaan sa ato mga kagsunan, Brad Samuel, nga dili sila magpaluko nining magwaliwali karon nga pangwartahon lang ang mga katawhan. Busa, Brad Samuel, nindot unta nga ipadayon ang pagwali may tungod nining mga kamatuoran tungod kay di mangyod mamutugot ang oras ni ana magyuta sa oras gyud nga nahuman na ta. Namingon na lang ta, Brad Samuel, salamat sa magtutudlo Divine Master Tomas Iyunyo Senior nga diin kita gilamdagan niya pinagisbalang espiritu nga diin nakasulti kita sa mga kamatuoran. Ayawa ta man lang sa mga kaigsuonan ug sa mga buot pa nga magpamembro nga ma-enlighten sila, motuhop ang kamatuoran dinhi sa ato ang mga pagtudlo kanila ug magpasakop sila sa dili pa maabot ang takna nga gihatag ni Master nga mao kining ikatulong kataladman, ikatulong gubat sa kalibutan sa li pa moabot nga magkausa na unta kita dinhi sa pagtulungan sa PBCM. Kini inyong alagad sa kanginan si Brother Cesar Patio bad sa akong
nga igsuon nga magwawali usab. Kini usab si Brother Samuel Montemayor ni moingon na lang kaninyo nga tud sa sunod Domingo managuban kita sa samang oras og istasyon og maayong udto kanatong tanan.